Congrats! Ayaw, yeah! Dapat ang GoPro to nimo kay lamig kay ano. Panalay pa ko na ni sir. Oh, kadali lang na. Ano siya sir, medyo i-direct niyo mo siya kung mag-reverse ka Gamay. So, ang reverse diri. Murad yan. Aircon sa likod. Dili ko. Pwede nga paanda ron. Diretso na break. Pagod sa rata. Ha? Ano kayo? Paman. Nagunit mo mga anong bata. Couple break siya. Kevin! Basig ko siya mo andar kung nakakuha siya. Naka-open? O, sige, Israd eh. Kuhaan saan ako, be? Tabang na ko dali sa gamit. O, kuhaan dito daan ko. Crocodile gihapon na yung kuha namin. Jack. Katong sin... Oh. Nahuman ra jud mi and nakuha na namo amo ang bago nga car. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Kana mo pagkakay. Oh, tamangi mig bayad ani Ginoo ha. Salamat, Lord, sa 20,000 monthly nga ma-provide siya every time for the glory of the ministry, for your glory alone. So, nindot to kayo ang manobela. Gabi ka humok. Ayun na. Ayaw ang kuan na. Basig lili pa maabtan og pila ka kuan, maano na. Kaliw ko sa mong kamot di. Ako sa nga Diyos. Pwede. Pwede na isa-adjust nila. Hi, Day! Gikapoy ming tanan, na may nagsiga nga suga. Unsay pasabot? Sure, nga nung nagsiga man ang suga da, sure? Siga ra gyud na siya kay bali. Asa taha. Ngita ming place nga maka-stay mi near sa Samal, dili na mi mo tabok, dili na mi mo sakay og barge. So wala di ko nag-intro, guys. Welcome to Bisaya Vlogger. Last time akong gi-upload ang nahalin namo nga Honda City. So ang amo ang halin, amo ang gi-down o gusto mi mag-advance payment. Kapusog din mo daga. Unya ang amo ang pang monthly ani, ang amo ang saligan, isang amo ang YouTube revenue. So salamat kayo nga dili mo skip sa among ads. Yes! That's Watch mo right. sa amo ang video Fein Faith, May Daily, and Nance Draw and Tell. Pero kabaluming ang Ginoo maga-provide. This car is for the ministry. Gamiton na mo siya, nagaplan mi nga maga-outreach
wherever God leads us para mag-reach out og mga young children. So mana siya ang desire sa among heart, want to me, and hopefully by God's grace makaano siya no, ma-sustain dili lang kay isa lang. So ang first na mga outreach last time lang kada ko sa basad lo kayo. Salamat mi sa Ginoo guys, kay medyo habog na siya, dili na kay siya giot compared sa Honda City nga gabi jud mi kagiot, gamay kaayo siya. Dayon kumot pa gyud siya bag-o. Ito siya car. Unta ma-maintain ang kahinglo no og kagwapo. Mora siya ang dako nga challenge sa atong driver. Kaya man ang work no. Imo ginang i-maintain ang kalimpyo dali. Palimpyo, ipalimpyo gyud siya perfect. So ang mga kids, mora siya no, tag-iyag tulo ka. So sa among Honda City, sa tulo lang ka ano, giot na gid sila pod. Then karon masigo na ay tulo dayon na pag sa likod pag yun nga part. Pila di masulod ani? Mga 7? 7-seaters mo ni. Grabe. So pwede na namo isakay ang mga daghan kay mi magsuon guys. Og amo pong mama, mga mama, nanay. Usay dili kauban kay gamay man lagi ang sakyanan. Pero salamat sa Ginoo nga naami bag-o nga opportunity, and we pray nga mahimo ming good steward no, kay this is not ours. Among giila nga ang provider sa tanan, ang source sa tanan nga mga panalangin nga among naangkon, bisan pa ang kasayon sa pag-apply. We never thought na ma-approve dayon mi. Abi lang namo ba nga pang dato rin ni siya, dili mi pwede. But thank God, nagtuog yun mi nga naara gyud ay right time ang tanan. So I hope na dili na mo ni malimtan nga day no, among commitment sa Ginoo gyud na ang ministry niya amo ang mabuhat samtang naa pa mi sa kalibutan. So dili na mo siya kalimtan nga day, and tabangi sad mi ninyo og pray. I know nga naay nagalantaw nga kauban mo sa pagtuo. Salamat daan sa inyong mga prayers para sa amo. Ubanon mo na mo guys sa amo ang mga journey. So kung bago lang ka nga channel, please do subscribe and click also the bell. Kana bitang murag kampana da sa kilid mo na siya mai-click. Tuplokon nimo ang all para pag may mga bagong uploads ma-notify mo, maingnan mo, makabalo mo nga na bagong upload. Nindot kayo ang langit oh. I don't know kung makita ba ninyo, ma-justify ba sa camera nga akong igamit. This is Vivo Y52. Kay naguba na ako ang pang-vlog yun nga F11 Pro. Ang camera mo pop up siya pero wala ko makita. And may GoPro si daddy pero doon na ako nagamit. Kaya nag-vlog po siya giyaha. So mao lang to, and isumpay na ako taod-taod ang amo ang maabtan nga place. We do not know yet kung asa, but hopefully dool ra no, og naami makita nga di lang mi motabok nasa Samal. Kapoy pag yun mo uli guys. Nigikan mi alas 3, then dugay ko nakatulog kay nag-prepare pa mi sa mga dadonon. But God gives us strength. Manang forever thankful to the Lord sa iyang ginabuhat gyud sa among life. So be blessed and continue to watch this video. See you later guys. Yee! Baby. Wala sabi Wow. pag search daw diha og kuan. Bago nga kuan. Resort ba? Dili na to ka atuan. Yes sir. Wait. Pictures. Ano tayo?
Ano na tutubi? Dali na! Guys, murang naka-timelapse ta na nung record. Makapang ano man, uy, makapang lumo. Ah! Ayaw, lagi! So, ako magsugod. Back to uno. I don't know, tanaw na to. So guys, watch also my May Daily channel. Kay didto nag-upload sad ko og ako nang gilibot nindot kay siya nga place. Unfortunately, our battery is malapit nang matapos, mag-end na siya. Lapit na siya mahuman, nalobat na siya, then nasa room ang isa ka battery wa nang nakuha. But you look at the place, gapo kay siya gyud as in. So, salamat sa paglantaw aning channel. Maadto pa mig Crocodile Park unya. Let's see kung napatay ma-update din no? So, happy kaayo mi. Thank you for the privilege, Lord, nga nakaari mi. So beautiful. Laom kay siya nga tubig and maybe dili na mi maligo dira, especially si Rema. Na nakabutang, this is a saltwater swimming pool. Sa pinakakilid and 4 feet 5 inches deep, 4 feet 5 inches deep. So lalom kay na dira mo nang wala mo gipadto ang mga bata. Mama, siya kita pagkako siya. Sit! Nalat siya pag... Nag-enjoy mo? Hoy, Ha? nag-enjoy ba mo? Ah. So okay, ikatan. Nag-enjoy ba ka? Dili pa. Undang na mo? Ili pa! Mapagtong na mo. Ay, nahima na siya kuan. Monster crab. Nahima na Sabi ka init. Kulay na pa. Nindot yung panahon, nindot yung langit. Nahima na siya. So, Ay, na pa. dili na dai mi magpaugma. So, pasabot mga unya hapon, we will go home na. Uli lang unya. Para tomorrow maka-rest pa sa balay. Papoy lang gamo. Saan pag-zoom? Hindi ko kabalo. Hindi ko kabalo mag-zoom. Mato siya, sira ko pangatol. Eh. Na ako'y katulong sa akong ulo. Kaspa? Kaspa. Nance, draw, and tell. Tanaw mo sa iyang vlog nindot sa Airplane. Oh no! Ang airplane! Wala. Ladi ay sa deka. Grabe lang reaction It's sa airplane wrong. gahapon. Lipay kay sila kitag airplane sa ako andalan. Samtang nagbiyahe. So moro to. Later. We're already set. Set na mitanan. Hi. Bulat na. Vlog. Our time is I'm not sure with the time kay advance day kay ning among time diri sa among kwan. Hi baby girl. So maato na mi sa Crocodiles Farm. Crocodiles Park Farm. Libo ko sa duha. Masig kasabaan ta diri kay nadugay na to sa dalan. Bye, abot guys. So Thank you. bye-bye. Diri. Hello, good morning. Here we are again. Papunta na kami ng Pauli na mi karon guys. So pertig yung ulan na. Grabe. Magbabay na ko sa inyong tanan o gusto ko maingon thank you kaayo sa paglantaw o sa pag-subscribe sa akong channel Bisaya Vlogger, ang inyong vlogger nga Bisaya sa Agusan del Sur. And wala pa ko kabaloon sa gid akong niche, no, but I'll try nga maka-content ko og mga unsa pud ang makahatag sa inyo o knowledge and all, whatever it is, especially maybe sa pagkainahan, giun sa paglahutay as a mother of 4. Grabe na jud ni. Salamat kayo sa inyong tanan o feeling na ko ba maanap ng tubig diri ug mulagpot ang tubig. Ano naman?
Tulog pa si Ethan, si Kuya, nata sa likod. Mga lobat na ang ubang mga phone. So, mauna siya, no? Yun lang. Continue to subscribe our channel, other channel, Fame Faith May Daily, and Nance Grow Until. Bye-bye sa tanan. Thank you guys sa inyong pag-subscribe. God bless everyone. It's raining outside. Super duper duper duper. Lakas ng ulan. Napakay gasolina. Ang galing na ito kung nasaan nakakabot ng 1,000. Wala na. Na yung mga baha-baha gayon na. Hindi na po na tumabantayan ng mga lubak-lubak ron. Sa Bunawan. Sa Bunawan ba? Maraming ulan dito. Hindi naman ang ulan. Amazing that the rain is not heavy here. You look at that. But still, the heaven is not that good. It's dark and all. Lagi dito. Ang kanamurag mga akuan ng ihulog dito. Kung unsa ka tinaw ka ganina, maupod karon ka kuan ulan. Kaniang ko na mga Jesus name. Madlok jud ko mga sakyan, feeling na ako magpinki na. Ang walay ulan din So amazing. Unsay mong giingon dai? Unsay mong giingon? Expander. Expander mga lagi ni expander. Wa jud basa diri ada pit, walay ulan. Dito ra. Dalan ra. Wala dito makita man sa. Wa jud makita. We're home. The GoPro is already out. No SD card available. We're going to cover this one. Nato sa likod na kilaban ba yato? Kapalang ra na siya. Lock daw. Hindi man po siya. Basta im galit im. Ay lisod ko kasi im mahilog. Wala ko na siya katong remote nga po. Napalaw lang sa kon. Bidyan ta ka? Hi, Ethan. What will you say? Siguro kainit pa ng makina. Welcome to bagong sakyanan. Oh. Tapos, tapos, happy ka? Happy. Sa? Oo. Lapad-lapad. Luag guys, ilalo man. Habog. Patay ka mo rin. Habog mo ka sa nanin. Habog no. Pareha sa pagsinga. Na anak gitas kalsada. Oo. Maklaro po din ba ang anak no? Ang wigo di maklaro.
Mahangat pa kay kasabi ko. Tayo. Abo ko. Ay, Day! Ikapoy ka sa biyahe, Day. Wala mong kagibilin, good. Abi ni mo gibilin ti ka kananay. Wala mang good. Wala mang good. Kapoy ka sa biyahe, Day. Ha? Naramang ko. Pili daw ni ko. Ah. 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 Rema Bell. Punya na lang di ay initay pa man. Ano natin lang. Kita isa kay ga. Mura magdali rasad magisi. Ah, ihalot man di ay na. Dito mo kunahan pa sa likod. I-try daw, sige daw. Ah, sigo kayo. Isod itabon. Murag baliktad ginarang ulo-ulo sa kuan no. Ah, ang ulo-ulo mo lagi na dito. Baliktaran naman mo. Wow. Wala din ang ulo-ulo. Dalunggan. Napod siya mata-mata. Na yung mata, oh. Manang iring. Napod siya mata-mata. Oh. Ayo, ada di. Ayo, haog ko, ada di. Lalong. Naman lagi siya PC. Ah, oh. Thank you, Lord. Abot na mi. Okay naman day. Hindi man day mi dali. Kasi, natin. Ay, nagluto. Kami may nagluto din may kumana. Gaya na ra. Kami uli na siya. Uli, kaya dugay namang action na ngit-ngit. Bumot pala eh.